Mao na example sa mud crab pond mga busingo. Medyo high-tech ang iyang design. Naka-design gyud ni siya para ra gyud ni siya sa alimango nga fish pond. Na mao man iyang day ko. Naa sila i-install nga mga feeding tree po diri para ma-monitor nila ang ilang alimango kung nitubo ba or nikaon ba or nagluno ba. Unya makita nato diha nga ang ilang net medyo naa sa tunga nila gibutang, wala nila gipatong diri sa daik. Nganong gibutangan man nila nag-space diha mga busing? Tungod kay kung mag polyculture sila, kung magkombinasyon sila og bangos og alimango inigbuhi, diri ang bangos nila ibuhi sa space sa gawas sa net, samtang ang alimango di adiri sulod sa net. Kay ngano man, kay aron kung magbahog sila diri sa ilang alimango, dili madisturbo sa mga bangos ang ilang kaon. Kay kung isagol nila ang bangos diri sa sulod, ang bahog sa alimango, ang bangos maoy una mukaon, maunang ang ilang alimango dili makakaon. Maunang diri nila ibutang ang bangos sa gawas sa net. Unya, ang ila pong net gikan sa panbutom, ila po ng gilubong pa ilawom mga 70 cm ang kalawom. Kay aron kung ang alimango magkutkot sa ilawom, dili siya maka-escape diri sa gawas. Dili siya makagawas kay gilubong manig 70 cm gikan sa tapan butong pa ilawom. Unya, pananglitan pud ang alimango, musaka siya diri sa taas sa net, dili pud maka-escape kay ang kaning diri ibabaw sa net gibutangan pud nila og plain sheet nga 50 cm kalapad, kay aron kung ang alimango mukatkat diri ibabaw sa net, dili siya makagawas kay plain sheet naman ang ibabaw. Unya usa pa, napoy makita nato diang mga ligin-ligin ipang butang kaning mga ligin-ligin ipang butang diri sa sulod. Mga ligid na siya, ligid sa truck, ligid sa sakyanan, mga tires na siya, mga rubber tires. Unsay purpose ana nila gibutang madiha? Kay aron kung pag-abot sa panahon nga mubaba ang dissolved oxygen sa tubig sa ilang pond, ang alimango musaka diri, naa sila'y kasak-an, magpaibabaw sila, ibabaw sa surface sa tubig, kay aron makaginhawa sila. Kay kinaiya sa alimango nga kung maghina ang dissolved oxygen diri sulod sa imong tubig, musaka gyud na sila dito sa dike. Ang uban na diri musaka sa net, mangatkat na sila. Mao nay purpose aning gipangbutang ang ligid gipatindog, kay aron makasaka sila panahon kung maghina ang dissolved oxygen sa ilang tubig. Unya, ang kaning mga bangos diri sa gawas sa net, diri sa space, ila po ning gibahogan, lahi po ni siya bahog. Napoy bahog ani para sa ilang mga bangos para motubo, gawas atong mga lablab, mga natural food diri nga motubo, gihatagan po nila feeding ang mga bangos para pud motubo, maka pantay-pantay pug tubo diri sa ilang alimango inig harvest. Ang harvest nila ani naa siya sa mga 4 months or 5 months, depende sa kakusog sa tubo sa ilang alimango.